Deuteronomy 22:5 is a famous verse in the Bible. Does anybody know what that verse is? If you didn't look, kabalo ba ka unsa nasa Deuteronomy 22:5? Deuteronomy 22:5, ang kalibutanhon nga mga Kristohanon nagdumo niini nga verse. Murag nakakaila sa Facebook nga makiglalis ka ba niini nga verse. Don't worry, tonight we're going to talk about all of that. Deuteronomy 22 verse 5. Kung naa na, say amen. Amen. Kana manindog, palihog, kana manindog. Si Ma'am Ruth, dali kalahan mo. Si Beth, dali. Putot si Beth. Deuteronomy 22:5, English na. Basahin ka duha. The woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment. For all that do so are abomination unto the Lord thy God. That last sentence in the verse is very, very important. Tungod kini nga verse nasa listahan sa daghang lain-lain klase sa commandments. The other commandments are about what you can eat and different details. And tunga-tunga, right there. Let me look, verse, like kung mawala ang hayop sa imong silingan, mga balaod ba niya na, dili i-connect. There's just a list of different commandments. So some people look at this verse and say, "This has nothing to do with us today. It was Old Testament, it was the Jews, walay labot kanato karon." But there's a very important sentence at the end of the verse. For all that do so are abomination unto the Lord thy God. That changes everything. Kana nga sentence mag-change sa tanan. Let's read it in Bisaya. Ang babae, dili mo sulbob, niya nang ginasulbob nga iyat sa lalaki. Niya ang usa ka lalaki mosulbob sa bisti nga iyat sa usa ka babaye, kay ang tanan nga magbuhat sa ingon, mga dulumtanan ngadto sa Ginoo nga imong Dios. Title of my message tonight is very clear. Is it sin for a woman to wear pants? He said, "Pastor Mike, you preached about this before." I know, but God wants me to preach it again. Sala ba? By the way, how would you say that? Is it sin for a woman to wear pants? Sala ba para sa usa ka babae nga magsuot og karsones? Sala ba para sa usa ka babae nga mosuot og karsones? Is it sin? Nay daghang babae nga mosuot og sayaw sa Domingo, sa simbahan, sa Bible study, sa soul winning, bisan unsa nga nailabot sa simbahan, pero diya sa balay mag slacks, diya sa trabaho mag karsones. So my question tonight is it sin? Sala ba? And we're going to answer it very clearly tonight. Pagampo ta, dayon ako makalingkod. And Father, would you please bless the message tonight, bless the Bible study. Father, would you help my mind to be clear? Would you keep my sugars level? Would you help me to be yielded to your Spirit? Would you guide me clearly so that I can clearly teach and explain the truth as you help me to lay it out? Would you help me to follow the outline as best I can? But Lord, if there's something else that needs to be added, would you guide me? Would you help me to leave out what you don't want included? Would you help me to add what's not there? But God, would you guide my thoughts tonight? Would you fill me with your Spirit? Would you bless the message, dear God? We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Number one, let me just say this as we start the message. Kini nga mensahe, dili ang English. It's not a hammer for us to use to bash other Christians over the head who don't believe what we believe. Something you'll bash. Is that duk-duk? Bash. Duk-duk, di ba? Kini dili ang galamiton. It's not a tool that I'm giving you to say, "See, we're right and you're bad." That's not what this is about. This is about us saying, "God, teach us what you want us to do in our Christian lives." Tudloin mi kung unsay mong ganahan sa among Christian life. What you want for us. It is not about judging other people. It's about knowing the truth of God's Word and trying to follow it. That is our job. I cannot change what anyone outside my church does, but I am responsible to teach our church what the Bible teaches. God knew who would be here tonight, and God knew who would not be here tonight, and He put this message on my heart. Is it sin, or is it not, for a woman to wear pants? The Bible word is "breeches." The word "breech" means "night break." It is the space, it's the break between the cloth. It's not dili sayal, it doesn't go around, it's not a flowing garment. Something of flowing, not agas in the sense of water flowing, but what is the Visayan word for flowing? Like a skirt flows. Huh? Luwag, a loose garment. Okay, yeah. There's got to be another word that means flow. But where was I going? Is it sin for a woman to wear pants or breeches? The slang term in America is "britches." britches, britches. But it comes from the Old English word "breeches." The word "breech" means there's a break, there's a space, there's a gap in the middle. Okay. Tonight we're going to answer the question very carefully. Because naay daghang Kristohano karon niining panahon. There's so many Christians today whose attitude is this: "Okay, maybe God doesn't really want women to wear pants, but it's not that important. Dili importante ni. It's not weighty, it's a small matter. Gamay ni, dili mahinungdanon." That's the word, "mahinungdanon." It's not important. That is the attitude of more and more Christians, even fundamental, independent Baptists. Nagdawat sa idea, dili importante ni. Many pastors have taken this attitude: "The women aren't going to change, so why preach it?" Ang mga babae sa akong simbahan, dili sila mausog, so ngano man mawali ka ba niya? I'll tell you why. I'll tell you why. Because you don't preach based on what the people do, you preach based on what the Bible says. O kung walay tao mosunod sa pulong sa Diyos, ang pastor naay responsibilidad nga magwali sa kamatuoran gihapon, bisan ang tibuok simbahan dili mosunod kaniya. This silly idea, nobody's going to change. So, dayon, okay. But God did not call you to change them. He called you to preach the Word of God. Not you, me and the other men of God. Tonight, we are going to very carefully dissect Deuteronomy 22:5. Kinsa nakasabot sa pulong "dissect"? In America, in high school, maybe lower levels, I don't know, it is common to do a science project called dissecting a dead animal, like maybe a frog. Dissect, if you dissect the frog, it means you cut it open ug magtuon ka sa matag lain-laing bahin sa sulod. That's "dissect." The word "die" means to, "die" means not cut, "die" means to separate, or it means literally two. So it means magbahin, make into two. And "sect" is the word "cut." "Sect" means cut. So, it's kind of like the word "section" is another word for bahin, right? So, "dissect" means cut into two, but it means magputol na magputol. Yeah, magputol. Cut, di ba? That's putol, right? What's the word? Tapas. I just heard three different Visayan words. And kamong tanan sakto, cut man. And it means cut, but ngano man, mag-cut ka aron makatuon sa matag bahin aron klaro ang imong pagsabot sa tanan. Sabtan ba? That's what we are going to do tonight with Deuteronomy 22:5. And while we study it, we're going to compare it to many other verses in the Bible. Mag-Bible study jud ta karon. We are going to separate. We're going to cut it in pieces. And guess what? That's exactly what Paul told Timothy, the man of God, to do. Turn to 2 Timothy chapter 2, verse 15. Si Saul nagsugot ni Timothy nga kinahanglan siya magbahin-bahin sa pulong sa Diyos sa sakto nga paagi. Let's look at it. Deuteronomy 2, verse 15. For 10 weeks, the men in TBBI, we practiced studying the Bible. And you learned how to find truth. Do you know the next step in studying is learning how to divide the Bible properly? Aron dili ka masayop sa imong doktrina. Deuteronomy, I'm sorry, 2 Timothy chapter 2, verse 15. Kung naa na, say amen. "Study to show thyself approved unto God." Gentlemen, ang Diyos malipay gyud kaninyo para sa inyong pagtuo, sa inyong pagtuo sa inyong pulong. Bisan gipugos, ang Diyos malipay ang gyapon. Girls, God's still happy with you. Ayaw magundang. 2 Timothy 2:15. "Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth." You see that? Nga sa matarong nga paagi, nagabahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Unsang pulong sa kamatuoran? Come on now, unsang pulong sa kamatuoran? The Bible. "Thy word is truth." John 17:17, "Sanctify them through thy truth." Ang imong pulong maoang kamatuoran. Thy word is truth. So rightly dividing the word of truth. Tonight we are going to rightly divide. Sa saktong paagi, kita magbahin-bahin sa Deuteronomy 22:5, and we're going to see if we can figure this out. Let's look at it again. Go back to Deuteronomy 22:5, and we're going to have a very logical, very orderly, it's orderly, hanay, orderly. Magpasabot ko ninyo nga hanay gyud, step by step, what this verse is teaching, and we're going to compare it to the many other places in the Bible. Deuteronomy 22:5, kung naa na, say amen. Amen. "The woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment. For all that do so are abomination unto the Lord thy God." Ang babae, dili mo sulob niya ang ginasulob nga iya sa lalaki, ni ang usa ka lalaki mosulob sa bisti nga iya sa usa ka babae, kay ang tanan nga magbuhat sa ingon, mga dulumtanan ngadto sa Ginoo nga imong Dios. Here we go. Number one. Statement number one tonight. If you have a ball pen, it's worth taking notes tonight. Statement number one. Man, and by man I mean ang tao sa kalibutan, man can do things that are an abomination to God. Ang tao makahimo sa mga butang nga mao ang dulumtanan ngadto sa Dios. Man can do things that are an abomination to God. Listen to me very carefully. Naay mga butang nga makahimo ta. There are things we can do as humans that God hates with all His heart. Are you listening? Naay mga buhat sa tao, mahimo nato. Are you listening, Beth? There are things we can do and God, ang Diyos, magtanaw, gikan sa langit, ug siya magsulti, "Oh, nadungog gyud ko niya." The word "abomination" means it makes you sick. Maghimo nimo nga masukaon. That is the word "abomination." Pananglitan. Last, was it Saturday, Ruth? We caught the mouse? I think so. Last Saturday, naa mi glue trap didto sa among balay. And a dumb little mouse crawled on the glue trap. You know the problem with glue traps? Buhi gyapon ang ilaga. Naghilak siya. "Ganahan ko mouli." No? Ulahin na. Gidakop na. Mom Ruth said, "Babe, you need to come home and take care of the mouse." I came home and I looked at him, cute kaayo. Dili dako, dili rat man. Gamay ra, ang iyang body kanina yung naikiko. Pero cute kang iyang ilong na cute kaayo. So what did you do, Pastor Mike? I closed the glue trap. I got the steel bar. I looked underneath. Asa ang iyang liog. Bam! Naa na ko'y pangutana. Kinsa ganahan mo sulay sa karneng ilaga? Ay, basin lami. How do you know? Kinsa nagsulay na sa karneng ilaga? Pagkakon. How many have ever eaten it? Okay, so how do you know you won't like it if you've never tried it? How many of you say, "Pastor Mike, that makes me sick"? Kuha na to ang fork, yung knife. Okay, I gotta go. We could put it on a stick like a hot dog. Or mas magapalit sa hot dog bun. Ibutang sa sulod ang ikog naghang sa tuyo. Magabutang og ketchup! How many say, "Pastor Mike, if you gave me a hot dog bun with a mouse, I might throw up"? Masukahon ba? It is an abomination to you. Sabtan na. Did you know naay mga sala nga mahimo nato nga mao ang dulumtanan diha sa pananaw sa Diyos? God looks at it and goes, "Oh!" You ever seen something like that and you couldn't watch? Kasi naay disgrasya, naay dugo, dili ka makalantaw, masukaon na. Tinuod ba? It's an abomination to you. It makes you nauseous. You hate it so bad. It makes you feel dirty. It makes you feel sick. You hate it! Di ba? That is an abomination. And some sins are so evil. Daotang pag-ayo, daotang gayod. And God calls them an abomination because, watch, because they are contrary to His plan for His creation. We, listen to this statement, we as God's creation have the power to do things that are so contrary to His plan for creation that it makes Him sick. Bisaya, kita nga mga minugna sa Diyos naay gahom sa paghimo sa mga butang nga nahisupak gayud sa iyang plano nga kini makapasuka kaniya. Am I making sense to you? Ang Diyos maglantaw gikan sa langit, magsulti, "Ugh! Ugh! Di ko ganang kita niya." It is an abomination. Naay daghang sala diya sa Biblia nga gitawag abomination. Let's put some on the board, Mom Ruth. We're not going to read the verses. I had the verses, but my sermon was very, very long. So you can write the verses down in your Bible. Pwede ka maglantaw unya kung ganahan ka. I'm only going to give you five para sa panagliktan ra sa mga sala sa Biblia nga gitawag dulumtanan, abomination. Letter A, homosexuality is called an abomination in Leviticus chapter 18, verse 22. Homosexuality. Ang duha ka lalaki nga naay sexual relation sama sa lalaki ug babae. A homosexual relation is called an abomination. Why? Tungod supak na sa plano sa Diyos para sa iyang kamugnaan. Number two, or letter B, bestiality. Something yung bestiality? Bestiality is kung naay tao naay sexual relation sa hayop. Bestiality. Like homosexuality, bestiality. It is despicable, it is disgusting, but it happens. All the way in the Bible time, it happened because God said don't do it. That's in Leviticus 18 verse 23. Mom Ruth already wrote. Idolatry, ang pagsimba og Diyos-Diyos. Wow. That means kung tao mo sulod sa Catholic Cathedral, magduol sa larawan, o magampo, God says, that is an abomination. Dulumtanan sa pananaw sa Diyos. That's in Deuteronomy 7 verse 25 and 26, and many other. I'm only giving you one verse for each one. Naay daghang lain. Letter D, here's a shocking one. Human sacrifice. Ang paghalad ng mga tao para sa sakripisyo. The Jews did that many times. Magsunog sa ilang mga bagong bata samtang buhi pa. Human sacrifice. And God says, "Oh, I hate that!" Gidumtan ka, I can't say, gidumtan ka na nako. Kana, gidumtan nako, masayo. I hate that. Human sacrifice is an abomination. Letter E, witchcraft. Deuteronomy 18, verse 9 through 12. Witchcraft. Now, list out sa daghang laing klase sa witchcraft. What is witchcraft in Visayan? I forget. Huh? Baba. Bara. Barat. Parang. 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 Witchcraft. Naglista diri sa Deuteronomy 8 verse 9 through 12, naglista siya daghang laing klase sa witchcraft. Pero tanan silang tanan pareho, tanan silang tanan i-connect witchcraft man. Clearly, watch now. No one would argue silang tanang gilista diri sala man. O kung naa tay time, makalantaw ta sa tanan sala sa Biblia nga gitawag. Duluntana. We don't have time tonight, so we won't look at them all. But would anybody here in this church argue and say, "These things are not sin"? Human sacrifice, that's not sin. Would anybody argue that? That's ridiculous. That is just foolishness, nonsense, binuang. And anybody who's honest knows homosexuality and bestiality and idolatry and witchcraft, it's not something that Christians argue about. Clearly, if God calls it an abomination, it is sin. It is an abomination. So, sumala sa Biblia, naay mga butang nga mahimo nato. Things that we can do, sins we can commit that are an abomination to God. Ma'am Ruth, go and erase that so we have space for the remaining four points. Number one, man can do things that are an abomination to God. Number two. I'm going to have to explain number two, but listen carefully. English or not. Man in his depraved state. I will explain depraved in a minute. Man in his depraved state can become accustomed to these abominations. Okay, stay with me. Ang tao makahimo sa mga butang nga dulungtanan diha sa Diyos, ngadto sa Diyos. Tinuod ba? Man in his depraved state. The word "depraved" means rotten to the core. Nadunot sa kinatumyan. Okay? So Bisaya. Ang tao diha sa iyang nadunot nga kahimtang, pwede maanad ni ining mga dulungtanan. Sabtan niyo kana? Is that understandable? Is that sentence understandable? Sabtan. Okay. Sa diha, si Adam ug si Eve nakasala. So wala pa sila nakasala, perpekto ang ilang kinaiya. Tinuod ba? Pero sa diha, si Adam ug si Eve nakasala, ang perpekto nga kinaiya sa tao nadunot or gipadunot o karon ang atong kinaiya nadunot og natural man. Our nature is naturally corrupt. By nature, there is nothing good in man. Dili ta interesado sa Diyos. Kung ang Diyos wala nagsulay, nagkapot kanato, wala tayo interesado kaniya. Jesus said, "No man can come unto me except the Father draw him." If God was not trying to draw us toward Him, there is nothing good in us. We wouldn't want God. That is called depravity. Nadunot nga, diha, how you say, ngadto sa kinatumyan. Depraved. Okay. Our sinful nature, okay, ang atong natural nga kinaiya, ang atong makasasala nga nature, English na, our sinful nature is so rotten, we are capable of getting used to, sabi yung getting used to, accustomed, maanad, getting used to any form of wickedness. Kung gipalibot ta, o gipalibutan ta sa bisan unsang klase sa sala, pwede ta maanad puhon-puhon. We can get used to it. Ang atong magsasalang kinaiya, nadunot kaayo, o tungod niya na makahimo ta nga maanad sa bisan unsang klase sa sala. Turn with me to Ezekiel chapter 8, verse 17. I will show you. Have you ever met someone who was living a wicked, wicked life and they thought it was okay? Nakaila ba ka sa tao, daotang gyud ang ilang tibok kinabuhi, pero sa ilang pananaw, okay naman, dili ta problema, well, okay naman, dili dautan ni. I thought Mimi was raising her hand. Oh, naa ko'y kaila. Si Michael na lang. Ezekiel 8:17. God gave me this verse yesterday. I read this in my Bible 2 days ago, I guess. Ezekiel 8:17. Maybe it was yesterday. I don't know when it was. Sometime in the last 10 years. Ezekiel chapter 8, verse 17. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Ezekiel. We're not us, amen? Then he said unto me, "Hast thou seen this, O son of man? Is it a light thing to the house of Judah that they commit the abominations which they commit here? For they have filled the land with violence, and have returned to provoke me to anger, and lo, they put the branch to their nose. Do not ask me what that last sentence means. What no idea. They put the branch to their nose. I don't know. Bisaya. Unya, siya miingon nganhi kanako, "Nakita ba nimo kini, o anak sa tao? Usa ba kini kagaan nga butang ngadto sa balay sa Juda nga sila nagbuhat sa mga dulumtanan nga ilang gihimo dinhi? Kay sila mipuno sa yuta sa kapintas ug mibalik sa paghagit kanako ngadto sa pagkasuko, ug tanawa, sila nagbutang sa sanga ngadto sa ilang ilong." I don't understand. I really don't. Ako kabalo. Pero klaro yun. The first half of the verse is very clear. You understand what it means when it says, "Is it a light thing?" Gaan nga butang, meaning dili mahinungdanon, dili importante, dili bugat, it is light. Meaning, they sin and then they say, "Okay naman, dili importante na, dili dakong sala, gamay na lang." You ever met people like that? It is possible for us to reach the point where we think that abominations are actually just small things. Mahimo man nga kita moabot sa punto sa atong kinabuhi nga kita maghunahuna nga ang mga dulumtana, ang mga butang nga gitawag dulumtana sa Diyos, kita maghunahuna nga gamay na lang. Okay, gamay ra na. Okay naman. Dili dako. We can get used to it. Paragita. For years and decades, the world tried to get society used to homosexuality. Ang kalibutan sa dugay na, nag-start 1960s, 1970s, 1980s, nagsulay, can I say, nagpaanad, kanato, nagpaanad sa society, nagpaanad kanato sa homosexuality. And now, watch now, most, I shouldn't say most, but many, many, many people in the world have decided to accept it. Do sa una, 50 years, 75 years nilabay, 90, probably 95, 98% of American culture and Filipino culture, but maybe higher, 99, 99.5%, to them, homosexuality was disgusting. Luod man. Pero karon, madawat sa daghan. Tinuod ba? And the world has been pushing and pushing. That's why they put jokes about homosexuality in movies. Aron kita mo katawa kabay niana. Kung ikaw mo katawa, funny man, katawa nang dili dautan. That's why you should never watch movies that make fun of sin. Ay, listen, dili dapat ka mo sa mga movie na mo magbinuwang kabahin sa sala. The Bible says, "Fools make a mock at sin." Ang mga buwangon, ang magbugal-bugal kabahin sa sala. Meaning, they make it funny. They make fun of it. Magbinuwang. But listen, the world has tried for years na magpaanad kanato sa homosexuality, and they succeeded with many, many people. Bisan daghang Kristohanon, dili na giluod kabahin sa homosexuality. We accept it because we see it every day. Listen now, ang Diyos niluod gihapon. Stay with me. It is possible for us to do things that are an abomination to God. But, tungod sa kaduno sa atong kinaiya, pwede ta maanad ni ining mga butang ang Diyos nagtawag dulumtanan. Listen now, watch, let me tell you something right here. You're not going to believe me, but I'm right. 40 and 50 years ago, the world was trying to get us to accept and get used to maanad. Watch now, watch how, here's how it works. Una, ang kalibutan mo sulti, we need to get them used to maanad. Dayon, mudawa, dayon, mag-embrace. Nasa yung embrace? Magsuporta, malipayon mo dawa. That's where we are with the LGBTQ karon. You know what about? If you don't support it, they hate you. Hey, listen. Let me tell you what's next. Let me tell you what they're going to do next. The next thing they're going to try to get us used to is pedophilia. Sa niyo pedophilia? Ang sexual relation sa mga bata. Mga dako sa mga bata. It's called child molesting. Pedophilia. Pedi is like a pediatrician, means child. You listen. 50 years ago, 60 years ago, they called homosexuality a sickness, a psychiatric disorder. That's what they call pedophilia today. In 20 years, it's already starting. I read an article 2 or 3 years ago by a man who said, "I am a pedophile. I love children. I want to have a sexual relationship with children." He said it. But here's what he said. He said, "It's so frustrating because I know I can't legally have the relationship I desire because they're children." You watch out. In 20 to 30 years, they're going to be saying, "You have to accept pedophiles. We can't put them in prison. It's not their fault." Watch. What did they say about homosexuals? They were born that way. Let me tell you what they're going to say about pedophiles. They were born that way. If it's true of the homosexual, it's also true of the pedophile. Hey, listen. You say, "Pastor Mike, that is disgusting." It is. But 50 or 70 years, 5 years ago, everybody felt that way about homosexuality and lesbianism too. Did you know that George Washington, during the Revolution, did you know this, Mama? Revolutionary War, George Washington had a soldier who, how do I say this gently? He tried to have a homosexual relationship with another soldier in George Washington's army. Do you know what George Washington did? Firing squad. Executed him. The world, listen, the world has changed. But just 50 years ago, 75 years ago, nobody accepted the wickedness that we are accepting today. Now, I'm not saying we should kill people. I'm not saying that at all. I'm just trying to show you the way the world has changed. God is judge, we are not. Hey, listen, ang Diyos ang maghuhukam. God will deal with sin. It's not our job. But we do need to preach the truth. I said, number one, man can do things that are an abomination to God. Number two, man, in his depraved state, can become accustomed to those abominations. Right now, you think, "Oh, I would, dili jud ko maanad niana." Pero kung ikaw mag sige-sige, gipalibutan sa mga dautan, hinahinay, maanad ka. Let me tell you something, listen to me. If you hang out, kung ikaw mag-uban sa mga bayot, you're just going to find out sometimes they're nice people. Hey, listen. Sometimes they're friendly. But that doesn't change the truth that they are committing an abomination in the sight of God. We can become used to it. Number three, and probably the most important point tonight, number three, man's acceptance does not change God's opinion. Ang pagdawat sa tao dili mag-usob sa hunuhuna sa Diyos. Malachi 3:6. Just write that on the board when you're done, Mikey. Malachi 3:6. For I am the Lord, I change not. Kay ako Ginoo, ako dili mausab. Listen, kung ang culture, bisan na sa kalibutan, kung naay culture, mag-decision nga, mudawat sa butang nga gitawag sa Diyos nga dulungtanan. Dulungtanan ka na gihapon sa pananaw sa Diyos. Man's acceptance does not change God's opinion. Daghang tao niining kalibutan na karon nagdawat na sa homosexuality, lesbianism, LGBTQ, gidawat na nila. Ang Diyos wala nag-change sa iyang hunahuna. God hasn't changed His mind. God still hates it, listen, because it is a perversion of His plan for His creation. Something of perversion, pag-twist, taking something beautiful and twisting it into something ugly. Did you know all sin is just a twisting of something beautiful? Sexuality is beautiful. But you take it and put two men together, that's twisted. It's dirty. It's ugly. Why? It's ruining God's plan. Magaguba sa plano sa Diyos para sa iyang kamugnaan. Kung ang tibok kalibutan mag-uyon nga okay nang pagkabayo, sakto gihapon ang Diyos ug sayop gihapon silang tanan. Turn with me to Romans chapter 3 verse 4. Romans chapter 3 verse 4. Romans chapter 3 verse 4. Kung naa na, say amen. Amen. God forbid. Yet, yea, let God be true, but every man a liar. Ituo ang Diyos matuod, apan ang matag tao bakakon. Kung tibok kalibutan modaot sa butang nga gitawag dulumtanan, dulumtanan gihapon. God, listen to what I'm about to say here. This is important. I'll say it in English and then I'm going to try to translate it. God's declaration that certain actions and behaviors are an abomination is not based on the culture of the people, but rather it is based on the character of God. Now, that was a long, complicated sentence. Let me translate it. Ang pagpahayag sa Diyos nga naay mga buhat o pamatasan nga ang dulumtanan dili gibase sa culture sa katawhan, imbes kini gibase sa batason sa Diyos, o ang batasan sa Diyos dili mausob. Did I translate that correctly? Sabtan ba? See, this stupid idea, this foolish idea, "Well, the world has changed." Yes, but when God says, naay mga butang nga abomination, kana dili depende sa culture sa tao, kana depende sa batasan sa Diyos, sa kinaiya sa Diyos, o ang kinaiya, o ang batasan sa Diyos, dili mausog, bisan ang kalibutan mausog. God's character doesn't change. Pero kini ang argument sa mga Kristohanon nga dili gana sa Deuteronomy 22:5. Here's what they say. Are you ready? Here's what they say. "But Pastor Mike, that's Old Testament law. Kanang balakod ni Moses. Kanang walay labot sa Kristohanon sa New Testament." You could say that if the last sentence of the verse wasn't there. The last sentence of the verse says, "All that do so." All. Pila ka buok? All. All. Past, present, future. Philippines, America, China, India, all. All that do so are, present tense, an abomination to the Lord your God. Listen now. It is true, tinuod, naay mga bahin sa balaod ni Moses nga gipadaplin sa Diyos human sa pag-abot ni Kristo. Because those parts of the law were pictures of Christ, like the Sabbath. That is a picture, we rest from our works. Magpahulay ta gikan sa atong mga works para sa salvation ug magsalig ni Kristo lang. The Sabbath is a picture of Christ that was put away. The Sabbath is put away. The dietary laws, kabahin sa pagkaon. Can I say gipadaplin? That's what I said earlier. Can I say set aside? Right? Question number one. Show me the verse in the New Testament where God said this no longer applies from Deuteronomy 22:5. Show me that verse. Wala. Ang mga bahin sa balaod nga gipadaplin sa Diyos, klaro kayo gipasabot sa New Testament. But number two, God called it an abomination. And God's character does not change. So therefore, kung naay dulumtanan sa Old Testament, dulumtanan gihapon sa New Testament. So kana nga argument, peke man, it's not a true argument. They're not being honest. They are not rightly dividing the word of truth. They are on purpose leaving out details that they don't like because they disagree with what God says. Are you following me? Kung naay butang nga dulumtanan ngadto sa Diyos, diha sa panahon ni Moises, kana ang dulumtanan gihapon sa Diyos karon tungod gibase sa iyang batasan, dili sa batasan o culture sa tao. I said, number one, man can do things that are an abomination to God. Number two, man in his depraved state can become accustomed, pwede maanad, to these abominations. Number three, man's acceptance does not change God's opinion. Now we get to the point we've been asking, is it sin for a woman to wear pants? Let's go back to our text verse, Deuteronomy 22:5. If you want to make Christian women angry, all you have to do is tell them God doesn't like your pants. Oh, some women will get angry. Pero wa pa'y kahadlok kanila. Deuteronomy 22 verse 5. Kung naa na, say amen? Amen. The woman, look at the next three words, shall not what? Wear that which pertaineth unto a man. Neither shall a man put on. That's wear. So it's one. Put on a woman's garment, for all that do so are abomination unto the Lord thy God. Ang babae dili mo sulpob. Ni ang usa ka lalaki mo sulpob. Kay ang tanan nga magbuhat sa ingon, mga dulumtanan ngadto sa Ginoo nga inyong Diyos. I'm not going to talk about pants yet. I'm not going to talk about what kind of clothing. Let's go to the next point. One thing is very clear here. Number four, it is possible to wear clothing that is an abomination to God. Come on, okay? Naay mga butang nga dulumtanan. Tinuod ba? O ang mga tao pwede maanad nga ng mga dulumtanan, di ba? Pero ang Diyos dili mag-change sa hunahuna. Now we go to the next step. According to Deuteronomy 22:5, it is possible, mahimo man nga ang tao mosuot sa mga saninas nga dulumtanan ngadto sa Diyos. That is what it says, right? Never mind if you disagree with me what those articles are. Bisan dili ka magpuyon nako, unsang klase saninas. Is it possible for a person to wear clothes and God says, "Oh! Ugh!" Mahimo ba? Mahimo man gud. It is possible, watch now, stay with me, mahimo man na ikaw, mo bangon sa buntag, maligo na, moadto sa imong closet, og mo pili sa sanina, og mo suod na, og ang Diyos mo sulti, "Ah, I hate that. Nagtuo ko niyan." It is possible just by the clothing you put on. Now wait a minute. You say the world doesn't agree, but isn't that what it says? Is it in the verse? Naa ba? Come on, don't leave me by myself tonight. Kini nga verse lamang magguba sa tibok kalibutanhong nga idea nga ang Diyos walay labot kabahin sa imong pamisti. Daghang relihiyon karon. Isa na mga Katolika. God doesn't care what you wear as long as you come to church and love Jesus. Wow! Nang naglantaw siya sa imong kasing-kasing. No. This verse clearly states, listen now, I'm going to say this in English and then Bisaya. This verse clearly states that not only does God pay attention to what we wear, there are some clothes that He hates from the depths of His soul. That's what an abomination is. Ang Diyos dili lamang magtagad sa atong pamisti. Sumala niini nga verse, naay mga saninas nga gidumtan niya gikan sa kinatungyan sa iyang kalag. May I say, that is not a small thing. For all the Baptist pastors who want to say, "Well, we're just not going to fight that because we don't think it's a big deal. Dili tahon, dili ni maghunahon nga importante na." I would like to ask, how can you say it's a small thing when God says, "I hate it from the bottom of my heart. It makes me sick"? Unsa nimo pagsulti sa imong mga tao? "Oh, nagtuo ko ang Diyos ganahan niya na, pero dili ka importante kaayo. Mag-focus ko sa mga butang nga mas importante." If you are honest, kung matino, put that down, Beth. Give it to Mama. I want to see you after church. Kung matinud-anon ka, dili ka makiglalis, dili ka pwede makiglalis nga ang Diyos walay labot kabahin sa atong pamistik. Because He says, "There are certain clothes that make me so angry I want to throw up." Mahimo man ikaw magsuot sa saninas, kung Diyos maglantaw, magsulti, "Yeah! Mas pagkanan ko magsuka!" So, English na. If we truly love God, and we truly want to please Him, it stands to reason, that's a good expression, it stands to reason that we would want to know what kind of clothing He hates. That stands to reason, meaning logical na makatarunganon, reasonable. Kung naay gugma gayud ta sa Diyos, kung kanang gyud ta mo palipay kaniya, dili ba natural na kita ganahan mokat-on unsa ang mga saninas nga gidugtan niya? Clearly, we see here there is something. Now, some people say, "Well, I don't believe it's pants." Okay. Well, what do you believe it is? Because if you really love God, you want to avoid it. Now, you don't, okay, if you want to believe it's something besides pants, go ahead. I'll get to that in point number 5. We'll get there in a minute. But right now, I'm just discussing, God says some clothes make me so sick, I'm so angry, I hate it so bad. It is so contrary to my plan for creation. Men and women are supposed to be different. That's point 5. Sorry, I'm getting ahead of myself. Pero kung naay gugma gyud ta sa Ginoo, dili ba natural maganahan ta makabalo unsa gidugtan kaniya aron malikayan nato? Can I ask you ladies a question? Kung nga namin? Kung naa kay outfit, what do you call outfit? That's not publicity, that's really vague. You know what I mean by outfit? Certain clothes that go together, so you wear them together. If you had an outfit and you knew your husband hated it, I mean, makig-date mo, mugawas ka gikan sa kwarto, siya mo sa. Once you knew your husband hated it, and I don't mean he thought, "I don't really like it." I mean, you know he hates this dress. For whatever reason. If you really love your husband, you won't wear it anymore. Amen, Mom Ruth. When Mom Ruth goes to the ukay ukay, she brings her clothes home, and she says, "What do you think of these, babe?" And I say, Yes, no, yes." And because she loves her husband and she's a submissive wife, she doesn't wear the clothes I didn't like. But the truth is, if you really love your husband, you're not going to wear something he hates. You know what, Bob? Can I tell you why it's so hard to get Christians to dress like Christians? Makasulti pa ko kaninyo sa rason na lisod kaayo. I don't want to say get, that's magpa suot, I can't, I don't want to say that. Lisod kaayo mag-convince sa mga Kristiyano, kinahanglan sila magsuot nga saktong pamisti. I don't know how to translate that exactly. Watch now. English. The reason it's so hard to get Christians to dress properly, simple. We love our clothes and the acceptance of the world more than we love God. Naay gugma ta sa atong pamisti, atong saninas, ug ang pagdawat sa kalibutan labaw sa Diyos. Saktong grammar? If we truly love God, syempre, ganahan ta makabalo unsa gidugtan kaniya. And once we know what He hates, kita mulabay niya na. Number 1, let's review. Mag-review ta. Ang tao makahimo sa mga butang nga dulungtanan ngadto sa Diyos. Ang tao diha sa iyang nadunong nga kahimtan, pwede maanad niya ng mga dulungtanan. Pero dulungtanan gyapon. Number 3, ang pagdawat sa tao dali mag-usog sa hunahuna sa Diyos. Dulungtanan gyapon. Number 4, now we come to saninas. It is possible to wear clothing that is an abomination to God. We saw it. Number 5. Bauigan, Ma'am Ruth. Kajut. Look with me again at Deuteronomy 22:5. The natural question is, okay, ang Diyos nagdumo sa klase sa saninas, unsang klase? What kind? Let's look at the text verse carefully. "The woman shall not wear that which pertaineth unto a man. Neither shall a man put on a woman's garment. For all that do so are an abomination unto the Lord." Ang babae dili mosul-ob niya ang ginasulob nga iya sa lalaki, niyang usa ka lalaki mosul-ob sa bisti nga iya sa usa ka babae. Personally, I think they translated that second phrase wrong. I think it'd be better translated, ni ang usa ka lalaki mosul-ob sa bisti nga pangbabaye. But whatever. Kay ang tanan nga magbuhat sa ingon mga dulungtanon ngadto sa Dios nga ngadto sa Ginoo nga imong Dios. Now watch. In this verse, listen to me. God says certain clothes are an abomination when you wear them. But this verse makes it very clear. It is not actually the clothing that God hates. In this situation, some situations, yes. Pero kini nga situation, kini nga verse, ang sininas mismo, dali ang butang nga gidungtan sa Diyos. I do believe some clothing God hates. Kaya ko nga mga sininas gidungtan sa Diyos, bisan kinsa ang mosuot. For example, sa Zephaniah, I preached before, ang Diyos nag-story kabahin sa pagsilot sa mga tao nga nagsuot sa strange apparel. It's translated sukwahi nga bisti. God says, "I'm going to punish them because they wear strange apparel," meaning foreign. It's not the right kind of clothes. It's different than what it came from the world, not from me. I believe there are some clothes that God hates. Panaglitan. I believe God hates the K-pop fashions where girls are wearing their shirts up here. Gidungtan kana sa Diyos. It is immodest, it is fleshly, it causes young men to lust, and it causes girls to act in lustful ways. Because when you wear clothes like that, your clothing affects your mood and your thoughts and causes you to do wicked things. I believe God hates that clothing, but that's not what he's talking about in Deuteronomy 25, I'm 22 verse 5. Diri sa Deuteronomy 22, 5, ang problema, dili ang saninas mismo. Ang problema mao, kinsa ang nagsuot kanila. Verse number 5. You ready, Mama Ruth? Here we go. So what kind of clothes does God hate? It's not the clothes themselves we're talking about here that are an abomination. Number 5. God hates it when men wear women's clothing and women wear men's clothing. God hates it when men wear women's clothing and women wear men's clothing. Ang Diyos nagdumot kung ang mga lalaki musuot sa pangbabae o ang mga babae musuot sa panglalaki. He says, "I hate that." Once you get that written down, I want you to write a sentence underneath there. Did I give you the sentence on Ruth in bold? Listen to what I'm about to say. Our God believes in gender-specific clothing. Ang atong Diyos nagatuo sa saninas nga naay labot nga gikonektar sa gender. He said, "A woman shall not wear that which pertaineth to a man." Listen to me very carefully. God is clearly saying here that a particular article of clothing belongs to manhood. The word "pertain" means is related or connected to. Messiah. Ang Diyos nagpahayag diri klaro gyud nga naay usa ka klase sa pamisti nga iya lang sa pagkalalaki. The man, woman shall not wear that which pertaineth, is connected, is associated with, iya sa pagkalalaki. And kung ang babae mag-decision sa pagsuot niya ng bahin sa pamisti, that article of clothing, mahimong siya dulungtanan nato sa Diyos. Listen, God does not say the clothing is an abomination. He says the person wearing it inside the clothes is the abomination. And can I just say, I don't want to ever become an abomination to the God I love. And God is very clear. There is some garments of clothing. There is a garment. Naay bisti, naay klase sa bisti nga iya sa pagkalalaki. So the only question is, what article of clothing is that? Is it shirts? No, men and women wear shirts. Is it robes? No, men and women in the Bible wore robes. There is only one article of clothing in the Bible that was limited to men, and it's what the Bible calls breeches. In the Bible, it's called purol. Purol? Purol. It means shorts, right? It was what the priests were commanded to wear when they went up the stairs in front of the people. Nga naman, kung nagsuot sila og robe, kung ang tao nasa ubos, so kung sila nagtanaw sa taas, makita ilalom sa robe, underneath the robe, makita man. So God said, "Wear those shorts or the breeches down to your knees." So if somebody looks up at you, they can't see your skin. Five times the word "breeches" is in the Bible. Always it is men. Always. The Bible uses the term "gird up thy loins." That's where a man would take his robe, and he had a belt, naay bakos, and he'd reach through his legs and grab his robe from the back, pull it up tight, and tuck it in his belt. So mahimong pants. Nga naman, aron siya makadagan, aron siya makigaway sa gubat, aron siya makatrabaho diha sa uma. But read your Bible. Never ever does the Bible say a woman girded up her loins. One place in Proverbs chapter 31, it says the virtuous woman girded her loins. "Girded her loins" means nagbako siya sa iyang hawak. Kana? Hinawak? Something like that. Hinawak. That's this, right? Hawak. Saying hawak. Right? It means she put a belt on. But it's missing one very important word. "Up." That's this part. Search your Bible. You'll never find a woman wearing pants or anything like it. Why? Because God says that pertains to manhood. You say, "Pastor Mike, but that's different. In our culture, it's okay for women to wear pants now." Which one is the man? Ah, come on now. Asa ang lalaki? How do you know? Judgmental. Nagahukom kaniya. Mga Baptist, sige, maghukom sa aban. Which one is the lady? Asa ang babae? Because pants have always pertained to manhood. Historically, biblically, pants are for men. Pero, Pastor Mike, naa jud ni sa pagsuot sa slacks, sa persona, sa naa ni diri sa dapitan. Ang tao, diya sa iyang natuno nga kahimtang, pwede maanad sa mga tulungtanan sa Diyos. Mas maganda. Ang pagdawa sa tao dili magusob sa hunahuna sa Diyos, dulungtanan gihapon. Listen to me very carefully. I'm tired of pastors pretending this is not important. It is. Anything God calls an abomination is important. God says a woman should not wear the article of clothing that is associated with manhood, and a man should never wear a garment that was made for a woman. So kung naay robe, hinimo para sa babae, the man should wear it. Do you understand men and women's bodies are shaped different? So the clothing is different? So God said, if you made a robe for a woman, the man shouldn't borrow it and wear it to go to the store. Are you listening? If a skirt is made for a woman, clearly, then the man should wear it. But if the robe is made for a man, that's okay, because men have always worn robes. The issue is the pants were limited to men. Robes were not limited to women. Are you listening? There's a reason it's worded that way in Deuteronomy 22:5. Watch. Pants pertain to manhood. So you say, "Well, we'll make pants for women." No. The pants are still associated with manhood. Bisan mag-change ka sa shape because women's hips are shaped different than men because kinahanglan sila manganak. Women have a different shape because they give birth and men don't. You say, "Well, we'll make women's pants." No. They still belong to manhood. Iya sa pagkalalaki gihapon. Women only wore flowing garments in the Bible. I've heard all the arguments. Nakadungog ko sa tanan arguments, and boy, worldly Christians get angry when you say it is sin for a woman to wear pants. Oh, they get angry. "Ikaw naghukom ka namo." No, ang Diyos naghukom kanimo. Ako nagpahayag lang sa iyang pulong aron kabalo na ka nga hukman, hihukman na ka. Now, I can say this honestly. I don't know who in our church wears pants, because I don't see you all the time. And here at church, you all wear dresses. Great. But if it's an abomination at church, it's also an abomination at home. Ang batasan sa Diyos wala na usob. So let's answer the question. Is it sin for a woman to wear pants? Stop. Is homosexuality a sin? Tubaga ko? Yes. Is bestiality a sin? Yes. What about worshiping idols? Magsimba og Diyos Diyos. Sala ba? Yes. What about human sacrifice? Sala ba? And what else does God call an abomination? When men wear women's clothing, or women wear the clothing that pertains to manhood. So is it sin? Yes. Why, Pastor Mike? Ngano man. Why? Listen. I've lost my place. I want to make a statement, but I can't find it in my notes. There it is, right here. Why does God make it such a big deal? Listen. A woman wearing pants violates God's order for his creation that men and women should look different all the time. Ang pagsuot sa usa ka babae, ang pagsuot og karsones sa usa ka babae, makaguba sa kahanay sa Diyos para sa iyang kamugnaan. And that's why he hates it. He said, "I made men and women different. Don't mix it together." So I have a question. Nga naman, daghang Kristohan nga babae, I mean babae nga naiguma sa Diyos, nagsuot gihapon og mga karsones. Why do so many Christian ladies still wear pants? I'll tell you why. Some honestly don't know. They don't know it's wrong, they've never heard it taught, or nakadungog sila sa pastor na naghimo sa mga alibi. They said it's okay. So there are ladies who really don't know. Dayon naay lain. There's some ladies who don't want to know that it's wrong. So kung ang pastor mo tindog mawali, magsulay sila nga dali maminaw, magbaliwala, maghuno-huno kabahin sa bisan unsay lain. But the real big problem, the reason so many Christian ladies wear pants, is this. Pipila jud ang mga pastor nga mawali o motudlo kabahin niini nga topic. Daghang pastor na hadlok gyud nga magtudlo, magwali kabahin niini. Can you imagine that? A man of God scared to preach against something God calls an abomination. Shameful. Pagkaula kung tawag-tawag sa inyong kaugalingon, "Man of God ko, I'm a man of God," and he doesn't have the courage to stand up and say, "Ladies, if you wear pants, God calls that an abomination. I just want you to know what God said." Kabalo ko, ang society nagdawat, kalibutan nagdawat sa mga babae nagsuot og calzones, dugay na. Ang Diyos wala pa ba? Dili kayo. And if you want to be right with God, listen to me, kung ganahan ka magmatarong ba sa Diyos, if you have pants at home, throw them away. Ilabay na lang. Why would you keep an abomination in your house? Let me tell you what our world needs today. Now I'm done. I know, ulahin na ta, but I knew the sermon wasn't going to be short. Kinahanglan ta sa mga pastor karon. No, I got ahead of myself. I'm sorry. Let me tell you what we need today. Our world needs to see a group of Christians who are willing to be different from the world. Kinahanglan ang kalibutan, kinahanglan mokita sa mga Kristohanon na dili mahadlok ang mahimong lahi. Kinahanglan ta sa mga pastor motingog ug motudlo ug mowali kabahin sa mga butang nga gitawag dulungtanan. Kinahanglan ta sa mga amahan nga mangulo sa ilang pamilya. You listen to you fathers. You decide what your daughters wear. This little girl has never worn pants, and she never will as long as she's in my house. Why would I say, "Here, Beth, you could be an abomination today"? Fathers, take charge in your home. My daughter's not wearing that. Oh, but they're so cute. My daughter's not wearing that. Let's see here. Let me ask you a question. Christians, ladies, let me ask you a question. Ready? Gitugyan kanimo ang tanan sa halaran? Ang tanan ba imong gibuhian? Dihas pagtugyan lang imong makaplagan ang pahulay o kalinaw. One. You know what I think? Ang daghang maayong babae gipugong gikan sa pagkapot sa ilang mahimo para sa Diyos, and the problem is a silly pair of pants in their dresser at home. Get rid of it. Why would you fight God on this? Get rid of it. Throw it away. Dahil wala ka pagtintal. Dili tintalan mo suot kung wala dito sa balay. Go home. Get in the dresser and in the plastic bag, under the bed, or wherever it is. Pull them out. Take them outside and burn them. Pastor Mike, bawal ang pagsunog. Dali, everybody burns in Dapitan. What are you talking about? You're right. Let's be a church that's willing to be truly different from the world. You saw it tonight. You can't argue with the Bible. It's clear. I want every head bowed, every eye closed.